Tuni-tunila ng mga basura ang nahipos atol sa gipahigya yung clean-up operation sa Mandawi City. Sud sa nakalabahing 3 ka buwan lang. Matod sa Labaw sa Mandawi City Environment and Natural Resources Office, niadtong tinginit lakip ang tanang mga barangays nga milusad og clean-up drive abag sab kini nila sa taga DJS sa ilahang tahas pagkulikta. Sud sa 3 ka buwan lang miabot sa 200,000 ka kilo sa basura ang ilahang nakuha. Pamatuod kuno sa grabing kadako nga ma-generate nga basura karon kung itandi or kung di maaksyonan, magpataka laglabay, posible pang mapunta kini sa kasapaan kung magpasagad og labay sa mga basura. So dako kay na siya nga volume nga atong na divert kay instead kung wa pa na nila gikuha, nana na sa sapa, nana na sa kanal, eventually sa dagat. So that's a big help from the barangays as well. That's precisely why we're trying to institutionalize our Purok system. We need the help of each and every Mandawianon. No? We have seen that, well, there's a coordination with the barangays, but it's still not enough.